Ayo ba? Di mo kasabot og ayo? Tag-an palagi ko, siya na pud lagi. Unsa na pud imong genhe? Manglag ang taming Kate, sir. Manlaag mo, unya unsa? Palakaw na ni mo skate? Ay, di ko musugot. May na kay service. Imo ibulad-bulad akong anak. Dahong init. Pauli dito sa inyo. Sige, sir. Mabalik na lang ko niya. Ching, dili nimo kailangang i-prove imong kagalingon. Ay, katsa. Only fools rushing, but I can't help. Usadak tagon ni siya, oh. Kung seryoso na imong best friend nimo, yan tumanon akong gusto. Oh, unsa pa mong gihulat? Uli dito. Magunsa makadere. Okay ra, Kate. Pangitanan ako nagpamaagi. Sige, sir. Salamat. Salakyan, car rental. Good morning, sir. Welcome to Salakian Transport Services. Ay, good morning, boss. Namay wedding car diri. Naratay daghan diri, sir. Naratay puti nga van, puti nga Fortuner, o puti nga Mazda. For wedding car, guna sila, sir. Tagpila inyong Mazda, boss. Ang among Mazda, sir, kay magsugod siya og 12 hours sa 1,000 peso ra. Then kung mag 24 hours ka, 1,800 ra siya. Kung muadto kag layo-layo, pero sa dumagiti ra inyong kasal, sir, 1,500 ra among gihatag sa Mazda, sir. Tagay ko kusana, be! Ali, sige, kaya ako ipakita nimo. Yan sa may paminaw nimo, sir. Nice car, ah. Oh, kanisa! Ipusa na sa tuong nga bulsa para mo daghan. I have to go. Bus! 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 Tatayas buwang, oy! Di po ni Damgo. Pwede na nako ilag si Kate, sir? Kate! Pagdali na diya, ay pahulot tayo mong bisita. Up! Magalas! Amping, di mo dong ha? Di ko puha. Pili-palit ni mo ni. Barato lang yun, sir. Nara mga 5. 5 million? Dol ra na, sir. Hato namin, sir, ha? Asa nang bagikan ani Chingwi? Ay, si pangutana diha. Kita kang ga-drive ta. Asa man dita manglaag? Kate, iyahay ra dagay taglaag. Ha? Kay? Kay ako'y mulag sa imong heart. Ikaw mulag sa ako, ah. Take my love to Ching, mura kag manobela. Ngano man pod? Kay kaya nimong liku-likuan ang kurbada nga dalan padulong sa akong dughan. falling in love with you. I can't help. Dilalim sa. Taro nag-drive diha. Mikiling akong akay. Hello, pre. Uy, pre, ano siya to? Kabantay ka atong amigo sa imong anak. Si Kinsa man? Si Cheng? Nikuwag sakyanan diri namo. Kita gani ko. Paling ninduta, pre. Giabangan to niya diri niya 5 ray gibayad. 5? 5 pesos? 5 pesos, pre. Pili-palit ni mo ni. Barato lang yun, sir. Nara mga 5. Katayo
Hayag itong buhanga to, oy. Oh, Marcico. Kate, Oh, saman. balo man ka nga sige ratag binuangay, di ba? Ngano di ay? Kanang what if Na, delikado ra ba ng what if, Ching? raman? What if unsa? What if dili na ni binuang? Unsa may dili binuang? Kanitanan, Unsan tanan? Klaro daw. tanan. Tanan akong gistorya nimo. Tanan akong gipakita. What if tinuod na to tanan? Ching, kung nagani kay ganahang istorya nako, just be frank. Na, kinsa man na si Frank? Frank ba? Prangkahi ko. What if tinuod na niya akong gibati nimo? Wise men say only fools fashion, but I can't help falling in love with you. Ha? Ang sige bati nimo. Sala man kunin nimo. Atayas buang oy, ngano mang ako? Gusto kay ka mohatag og mixed signal. Puro mixed signal. Maong naglibog ko og na by chance. O taman lang bakos. Best friend. Ching, dili pa ko ready ana. Samot na ka. Kung unsa man gani mong na-feel para nako, dili pa na sigurado. Muabot ra man gud na kumpara jud nato. Ug unsa man gani naa nato karon, pwede ato sang i-enjoy. Kay pohon, dili na nato ni mabalikan tanan. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Sorry Kate. Atayas buang oy, tala na.